Nigikan mi sa campsite alas 2 sa hapon. Dili na kay may magdalag sundang kay gagmay ra mang banakon da. Oh, mao na nga lasang atong suruyon karon. Mo na coba na karang dito. Dito Oh, ubos no. Kini nga ubos. Kining ubos o kining nailampas. Amal labas. Kato. Kana mo na suba dia. Kanay sunog ay, o kanay umay ubos ana. Na diha ang busay. Kana ni murag na ana ba nalusba, kanang nalusba sapa mo lang Ah, sapa. mo tumig busay. Oh. Diha taron padulong. Doong namig busay. Tumoy na kay kami katod. Magsamsaw mirog busay. Kay among anon rog busay. Amo dalon rog busay. Ambot mig busay. Ani amin nakita diri nga salag sa limukon na doon na itlog. Aw. Dara na para mapispis na siya. Ani ana may karon diri sa ganghaan sa lasang. Ay lawaan o straight kayo. Uy, namunga na pagbalik oh. Makupa sa ano pa na. Makupa sa lasang. Daghan ni buwak po do. Sukad ka naanad ka og dagat layok istoy. Karon pagkakabalik na pud og suroy diri sa alasang ba? Dire karon pa. Tumo ko paminti labong. Pangi. Pangi dito, paggabi ini padung dito. Nakapamana na mog tagpangi. Oh, padung to babaw. Di kami sa Benedicta. Nasingit ko. Abot sa labong, yung abong kong baon. Oh. Pakta sa mga ito sa pangi. Ito naging lubar sugod, abot na ito alas 2 hapon. Ito nang sugod, pagkangit-ngit, pagbalik na pag Kami po nila balik, gabi. Abot ng labong, ay punti sa gabi. Sige dai kag suroy lasang dai. Oh, di, buwan, hagad din, naghagad ko. Hagad ko na sila nga. Hugmak na, ako mahugmak. Dako giday ka, bugat giday ka. Hagad din nga, mahuro ko siya, lasang siya, ginahan ko siya. Dire. Nindot isuroy nga aron kay ting init. Dili ra kayo hasol. Kapila ra mo ra kani dire pe. Ano ba sa kon na ba to pag ha? Kana sa ginapsan. Mo gani layo naman to nga. Suba. Muna sumpay kalimbato. Muna iuluhan. Suba ko mo. Ay lawaan oh. Ay lawaan. Taas kayong lawaan. Diba, ang kuha ng lagi ba? Dili ra pa agasog dugo. Kumo ko tais ko. Mao ni kato among kuano? Kato among gi-vlog o kini mo ni. Ha? Kini katong sa camping chapter 9. Ano? Kini? Oh kana mo na. Ito mong kuha niko. Kumaha. Nangatog mi Mo na nga payag. Nangatog mi dire. Ang kalaw pud ang daghan. Baan siya. Ay bawal naman ako ang pakalaw. Kali kalaw lagi tawsi puli. Niba niya. Bawal naman sila ron kuon kay kuon mo na. Maduwag beto sa among video, mag-video mi diha. Gamay na lang sila kaya kun. Sagdahan ta mo lang tabre. Balingaw nun tanaw ginindot kolor. Nagyapoy tubig. Nagyapoy bita. Mga isa ka bulan o duha ka bituon. Ang init. Mo na ikuan. Ay, binunga. Dili binuwang. Binuwang. Dako kayo. Dako kayo nga kahoy, binuwang. No.
Mao ni kahoy nga binuwang oh. Dako kayo. Isa na naga balayan ba sobra pa. Relax sa mi dire. Tahan yawa madusle. Isa na ka oras ang among lakaw naggikan mi dito og alas 2. Ang oras alas 3:05 na. Paano to linaw tungod busay. Siya may naguna, ni una siya ba? Nisurod ko niya, di ko siyang tila na sound. Terus balik man siya dali, di balik siya ba? Kaya akong pana dako, balik siya. Ako ni padayon ko. Kay bawo na kita siksili akong bira. Cuman, sino bira? Takasili ako kayo. Ikaw tira kay ko man kita, siya akong tira pero di ni mao nga pana. Ato kang pana na ako isa tong bunsurot kayo tong sinilas ra ang guma ba. Pagsaom niya nitapat ko niya. Duha bi pagana pag tanaw di. Kurata lagi kuha lagi kayo na kita ko. Na siya may kablet. Nani kadako yang iko ginani kagamay. Di na ko siya. Dali ra mo digyas. Inom sa mi dire. Natural nga nature spring. Tao na limango. Uy. Dire, bato. Kambe na tiyo. Kasi nga kasi nga nani gagawin sa paano naabot sila no. Ha? Na sila. Parang gagmay pa sila nga. Murag dito kadagko. Kuratan kay nga ba? Toy. Pagsuyop niyo ba nang suyop na sili ba? Mulips to lips. Kaya surtiha gyud. Yun oy. Lovers ko na kay karon pa ko kita ni ba? Kahoy pa tungod sa dugay pa nalukat na lagi ate. Dako kay nga kahoy. Kumbasangin. Oh, Mike son. Ako'y nakita dire nindot kaya naghimuon og baruto ba? Gahi ba ni kahoy ba? Kung sa Benavista pa ni wala dugay na ni nahurot. Wa pa na butog sa kabulan oy. Kana gani maanod sa baybayo na yung kadagkog lawas tao. Wa ana. Basaan gina. Dili ko dapat makita ganod. Ay, ambakan basa. Waon gina. Sa umon gyud. Indutas color alibangbang oh, mura man og dahon. Nay green, nay puti. Bugawa para makatuog sila. Nay green. Alibangbang na, mulupad na ato bugaw no. Lupad oh. Ang green wala. Ni isa. Sagbot among dalan. Kung doon na ibo nga helmet, doon na po ibo nga kahoy. Kini mao ni ang ibo nga kahoy. Dako kay nga balete oh. Magtulo naman may kabuhan siguro wala ka ni dire. Dito pa rin bato.
Buwan na. Makato. Oh, buwan kapin. Ato diha mi nagcamping o nagsugba mi diha og kuan. Kasili. Ni ana mi diri sa ubos sa Busay. Atong lantawon ang Busay. Lami kayo? Ano ba to, pre? Ay, kung sugot ko mapicture ka. Nara Busay oh. Ano ba to? Ito sa gato. Picture gyud. Nindot ka man picture gud ya. Oh. Para na kuan ba? Isin kang stoy. Para na handumanan ba? Kasi nga tayo to, ay hatag pa yan. Anami kabalak kamoy una pili. Hikot lang si Badi dia sa yang duya no. Yan eh. Ilan takalik mo malugtong? Nahan naman, naman da sa bus. Narada sa bus. Yan, takabot din eh. Dugay magsamsaw man. 2 litro. Oh, layo pa gikan diri. Hindi naman pa yan na ito. Buhat og kahoy. Awa na daog na. Dami kayang duyan dia. Nya toy Busay oh. Ilan ka masama rin ka? Ha? Ilan ka masama rin? Oh dili. Si Badi Ado dire. Nagduyan-duyan na. Si Leok Istoy dia, plaster na pod sa iyang duyan. Ako po dire, plaster na pod. Ang isa dito, not plaster. Sa yung plaster ni mo dia bay. Ang isa po, nabaw plaster. Alas 5 na. Magsugba sa maning bago na. Magsugba sa maning bunga sa bago. Nami diri nagbuntar og duyan og trapal diri sa tiilan sa Busay. Mao na diha ang Busay, anhaon nato naron para makita nato ang kaanindot sa Busay. Makaon na siya. Lami no. Ano eh? Pero kung palabian po din mo nagsagol sa gulay nga. Kuan po, kulog gamay. Oh. Ilang Busay? Daghan-daghan naman po dahil kuha oh. Sel, pasabaw kasili na sel, kaya kung segundahan. Sige kag pamana sa dagat bade. Kasili, pre? Eh, pamanag dagat. Pre, kasili. Wala akong gamit to. Ubod sa pugahan. Nga sa gulan o ulang o kining paitan. Nga naay sili, wow. Gitistingan ni magsipa ang bato. Oh, no. Loya kay sa bato di ay. Kaming dua guys, kami una. Gipang tistingan dahil niyog sipa-sipa ang bato dahil dire ha. Tingnan ng bato. Looy kay ang bato. Apo niya mo ng plato, pre. May ara mong sudan pagkalami ayo. Wow. Ah. Pas kauban ako si Bons Rosel, si Bons Rene, Kaya gwapo. si Layok Istoy, si Badi Ado. Ay suka na mo diha o nga nanay lamas nga sili og Akong May pare aog nga. ahos. Pisoy kay nga pare, oh. Ah. Atsa. ramong sudan nga wang.
Muna among kuha sa pagpamana gikan ganinang mga alas 5:30 hangtod karon nga gabi na. Ya gisagulan na lang po namo og kining Wala na mag-ubod. ubod sa pugahan kay abi namo di may makakuha og uwang kay hayag pa man ganina. Anong Kung paitan pamana. na igo sa pana ba na nabuskag ang lawas. Grabe. Di ka mabuska ka na grabe sa inyong pana. Dagko kayo. Ano kasi niya? Ara mong sudan. Pagkalami kay sa mong sudan. Gi biradahan dayeg sabaw. Basa kaya ang buhok. Apan si Layok Istoy dito nagbirada pud og uwang pud. Bate. Ana. Si Badi Ado dire wa. Oh, panitan ng uwang oh. Init kayo. Ngaon ta? Sili. Bate. Na gisaw-saw na suka. Na. Kami kayo. Basta. Unsa pa imo na ning mukbang? Mukbang na gyud. Hala mo da sige mo video basta ako kisak na pud ako. Kani saw pang naong ni parin ako. Kuha. Sige pa mo pag-video ng mga on. Sige. Nagamit mi diri og anay among gihaling para pa wala sa mga lamok ug sa uban pang mga insekto. Si Bons Rosel po diri nag muntar na sa iyang duyan. Ako diyo pinakatsuyan kayo. Kami ang gamit nun kay Samtang si dalong gyud nako. Bons Rene diha nagtiko-ko. Wala ka lang ka palabig. How sa kamera mga maniring-kliring. Nagrelax pa mi diri kay moadto mi sa ubos karon. Relax kami kay busog kayo kanyapon. Mapay mo paghuman og panihapon. Pag ano kanyapon na takang na pud mig kuan. Dungagan. Kadang panhapon. Na si Layok Istoy diha kumbate kayo, plaster kayo. Ting kumbati ha. Oh. Sak kayo kung bukoy ya. Si Badi Ado po diha. Bati po kayo. Pud yang duyan diha, plaster kayo. Relax lang ko sa mi diri mga 10 minutes. Kay mo birada na pud mi dito karon sa ubos. Akong duyan diha gikot ra nako sa punuan sa dakong kahoy kang Badi Abdo usab diha ug didto pud sa pikas gikot sa niyag kahoy. Ang kang Bons Rosel usab gigamitan niya og sa gunting nga birada unya giugsokan niyag kahoy diri nya ang sumpay nga pisi iyang gibanting didto sa kahoy nga moy gihiktan pud sa duyan ni Badi Abdo. Ang pikas pisi usab sa akong duyan akong gigamitan og sa gunting nga birada. Og nag-andam na sila sa ilang mga pana antipara flashlight kay moadto na kami karon sa ubos didto kami magsugod og pamana. Kung lantaw nimo ang tubig medyo walay salig tungod kay gamay ra siya unya halos tagatuhod ra pero lantaw na to sa unahan kung unsay mga mahitabo. Okay. Wala, diri na diri. Diri. Dire. Dako kayo. Ayo. Ana. Wala. Doto. Pasahil. Dire dasel. Dire. Ada. Unang salom. 1-0. 1-0. Salamat. Dali aroy. Mo pay pagtungsaw nakakuha mo dayon. Kuman ba? Asa daw niya ako hilagat be. Agagan ko. Dako kayo. Ako hilagat. Dako kayo manghigala oh. Mamaak pa ni ba? Maaf oy. Tara. Ano ko ni mo? Pakita sila sa Patrick. Mabo kay bato. Tanawa manghigala. Dako kayo. Atat salmonan na ba? Ato di makumkum. Oh, di Salmonan na. makumkum. Dali ko kay nagungong na siya. Dako kayo. Sa gungong. Tara, naka-breaking oh. Tamo na naka-breaking. Si Layok Istoy naka-breaking. Mabo kay tubig. Di naka-guwapo. Basta. Nawa ako tug na oy. Oy. Ang pare na ko ba gilanat man. Ato mo pag ipagtugsaw nimo bagwa na yon. Primero breaking bigal primero tugsaw. Grabe. Termino tugsaw. Basta. Ha? Kay wa pa lain akong lawas ako tugsaw diha kay na. Ay, maayo maray kayo pagkaulo.
Ang iya na mata na lapo sa panga. Ang ako segundahan ako giagtang. Tao bala nabili na. Lisod pa rin tira kay nagsiluwag. Sige magluwag niya akong gawiran ninyong panag akong yana ba ipundo. Sige. Ako kayo na. Grabe timing nga kayo. Maugi pagsaom niya Meron din niyang saom. Siya nakakita. naka-breaking dayon. Swerte gini mo pa rin yung gwapo. Liwat na ako. Samtang nagtanggal sila sa pana, si Bones Russell usab diri nag-ilis og battery sa iyahang flashlight. Dako na kayo. Oh, Okay kayo. Kakuha nung isang sila eh. dako taas pag kayo na. Impas na po ng bahaw. Oh. Ah. Mga bones, matik. Bunsar no no. Oh. Matik lang kasi Kayo. nila. Medyo sa nato ni. Ni arang naka-breaking. Sila yok istoy. Ara nagganganganga na iyang nakuha. To araw. Na, suda sudlanan. Ikaduhang kuha. Oh, na. Ikaduhang kuha. Pagtang na. Grabe. Surtihan gyud ang laag. Nilayok istoy. Pareha na kadako sa tinapa. Kuha na pod. Ahaman. Ay, to ah. Kuha gyud, to ah, kisi-kisi. Daya atong lantawon ang ikaupat nga kuha. Yara mga ka-idol, mga kabons, na oh. Ah. Oh. Grabe dako. Impas ang bahaw. Ay, mas dako pa ni sa unang nakuha ba? Oh. Ako ang gain ako. Tapa mga idol oh, mga kabons ka. Kuha na kan. Ika nang unang kuha. Napoy mga nakuha na mo nga duha gagmay pa. Nga battery. Kini may mga dagko. Oh, Kuhan ka mo kang mukha mga kabons, upat. Tao. ara. Itapad. Kuha na. Tara. Tara. Ya, napa. Ano? Ay na nang kuhan, ay na nang duha. Nga Gagmay man. paitan man eh og uwang. O dili may na nga gagmay pero namang goy dagko nga nakuha. Ay, pre. Imo nang gagmay. Kurkurog lang ko. Gamay ang galing na kuha. Ikatoy, hay dia. Darang naka-breaking anang duha sila yok istoy. Birte gini mo ba niyang pareho? Basta. Tig breaking kay ang yang pana dako kayo taas ang tig pana. Kayo pana oh. Kita si yang pana. Walay Ako tig segunda, siya tig breaking kay dako man kayo yang pana, kita pana. walay alkanse ang ilang kuhan paglaag. Dako kasta na ng pana, siya breaking. Ako dai magsegunda. Bala-bala. Okay. Di basta. Ayong buntag mga higala, ana sila diri na namong duyan. Namong gipangkatulgan gabi eh. Ato silang adtuon dito sa ubos. Way salig ang sapa diri da. Way salig ang tubig diri kay mabaw kayo. Ang tanaw ni mong kuan, sapa, yung gagway kuha ni. Liyan yung mga bato, kayo ah. Surbon. Pero ang kasili. Kaya na ni kuan ba size clear. Buhi pa siya na. Basta di siya gulgol dugay di siya mamatay. Patkabok among kuha. Pag human akong dungag, nagtak-ang napud kog para sa bawsa kasili, baki ug paitan. Nga maoy among sudan karon sa pamahaw. Ang mga gagmay-gagmay nga kasili among nakuha, mga baki, mga paitan. Maoy among gisud-ag pamahaw. Kay ang mga dagko, maoy among dadon ini guli. Ako kutsarita oh, kutsarita. Sudan baki. Si Layok Istoy, si Badiado. Si Bones Russell. Kumbate na among mga pamahaw diha. Sabaw pay imo, papay suka. Taog na kayo. Nang hipos na may kay mo kumbate na may hinay-hinay og tungas. Padulong sa mimbahandi. Pagkadakua gigay danaong.
Grabe na gina nga kasili ba. Puruhon ko ng mita sa balay. Puruhon ko. Oh. Mao man nang giisudlan nato og kuan da. Lambay. Ari, ito isa. Huwag ko ni. Buslot to. Ay mo tay nabuslot. Dito ang ginagawa mga rin. Buslot. Mo gani akong gito bahog hapon. Abot balay ni. Kaya kahay ko ni. Alig on day na. Oo, itong bantingan pag ganyan. Katungo na ganyan nga pila. Napakatuwi. Patak doon. Ngayon, tagatani at ikulimtog larang daan ba? Uy. Ano magagawa ang galing ba? Ako nila, gatagsil na ito. Ako rin dako. Ikulimtog. Ikulimtog gamay. Ikalin ay na lang ninyo. Dili kayo nilat ba? Babay mga pagat. Iya po do. Naginom sa may direk tubig kay mo tungas na mi karon. Dire mi muagi sa sangi. Kay aron dili na mi maglampas, di na mi magbuhat og dalan. Kay ang sangi hawa na daan. Dini dire nga sangi oh, ang among agian. Dini oh. Oo na ba napiot. Nanay ba to Dire ni skili? muagi. Adong dito sa ibabaw. Gikan dire mga isa ka oras among baktas. Pagsulog sa agsam, di na nakakilid ya. O dili na patag na na. Tuyok. Ay naray. Nara, bunga na. Kalayaan ano duha. Lawaan gyapon. Ah.Uni ang bunga sa lawaan. Doon ako nabantayan ba, murag diha na nimo gikuha nga color sa imong pana ba? Gabi-gabi. Murag yung gabi-gabi. Suksok. May perting inita. Suksok mi dire. Sa the plains agsam. Ay. Murag wala ra nato og baktas da. Tuwara go do at bang. Kang layo kayo. Nado. Kira, kaya pa. Wakas, patong na kita. Naramong ko ha. Pagkahangin kayo. Oy, pagkanindot kay sa hangin. Pag abot sa campsite, gihugasan dayon ni Layok Istoy diha ang duha ka mga kasili. Nangapiyata gyud ang uwang da. Luya guys, uwang nangapiyata. Indota kay porma sa iyang panit eh. Mura ka itong gabi-gabi ba? Brown lang ni. Murag janggol ba. May hari isa sapa. Kining pinakadako mao ni ilang dadon niya, kining segunda mao ni ang among isudan karon og paniudto. Ang isa plastada na dia. Anay ice wait, ano na. Okay na. Anay ice. Di na naman sa biyahe ninyo.
Pag human akong dungag, ako na usab nga ginluan kining isa kay mao kini ang among isud-an og paniudto karon aron makapaniudto sa sila adisir sila mo biyahe pauli sa ilaha didto sa Buenavista. Unya nga akong gripo diri sa campsite nakatilaw na gyud og hugas og mga dagko nga mga kasili. Gitakluban lang dayon akong dahon nya gipatungan og kahoy aron nga mas madali ang pagbukal. Di na ta, di na. Maniud to sa may kay manguli na dahil Buenavista. Nakadaan ha. Nakahulos na mig pagsabulok. Nagsuka. Bira akong bati na. Maniud to na may guys kay pauli na mas Buenavista ron. Bala daan ba? Ano to ta mga kabunsarot? Mga kabons ha? Kusili oh. Nakuha po Ah. ang kaboy. Di na mo tingog kauban ako ba? Bati da. Araw. Sabaw. Suka. Nag-andam na sila mga higala kay muuli na sila. Daghang salamat mga higala sa inyong suporta. Kita-kita na usab kita sa musunod pa nga mga video.